Paghandom kang Santa Catalina sa Siena, birhen ug doktor sa simbahan. Ang Biblia napuno og mga pangutana. Ang Dios nangutana kanato ug kita nangutana sa Dios. Ang atong Dios haduol kaayo kanato nga ang iyang dalunggan kanunay andam sa pagpamati sa atong mga pangutana. Ang mga pangutana diha sa Ebanghelyo karong adlaw mahimong maoy pinakahalawom diha sa balaang kasulatan. Kining mga pangutana padayong naglanog-lanog sa atong kapanahunan karon. Si Jesus nangutana sa napulog duha kung sila mubiya ba usab sama sa gibuhat sa kadaghanan nga nagsunod-sunod kaniya. Sa pagkatinuod, ang tanang napulog duha gawas sa hinigugmang tinun-an sa katapusan, mubiya kang Hesus, mitalikod kaniya nga nag-inusarang miatubang sa krus. Si Jesus nangutana kanato sa samang pangutana. Mubiya ba usab kita kaniya? Mutalikod ba usab kita gikan sa atong relasyon kang Kristo diha sa iyang simbahan ug maninguha hinuon pagkat-on sa mga mithi sa kalibutan? O magpabilin ba kitang matinud-anon sa atong pagtuo bisan kun malisod? Gitubag ni Pedro ang pangutana ni Jesus, pinaagig lain niyang pangutana. Muambit unta kita sa kang Pedrong pangutana. Ginoo, kinsa may among kapaingnan? Kinsa kundili si Jesus maoy makahatag kanato sa kamatuoran ug pagkabug-os, sa kaayuhan ug sa kinabuhi. Kinsa pa may laing makapakita kanato sa dalan paingon sa langit ug maghatag kanato sa grasya sa pagsubay ni anang dalana. Si Jesus lamang ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Pamalandong. Unsa may gipangutana sa Ginoo kanako? Ako mubiya ug mutalikod ba usab kaniya? Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ug mao nga ang simbahan sa tibuok Judea o sa Galilea o sa Samaria nakabaton og kalinaw. Nalig-on ang simbahan ug midaghan pinaagi sa panabang sa Espiritu Santo ug nagkinabuhi sila nga mahadlokon sa Ginoo. Miduaw si Pedro sa tanang dapit ug usa ni ana kahigayon, miadto siya sa katawhan sa Dios nga nagpuyo sa Lida. Didto gikahibalag niya si Enias nga paralitiko nga wala makabangon sulod sa 8 ka tuig. Unya si Pedro miingon kaniya, Enias, giayo ka ni Hesukristo. Busa bangon ug hipusa ang imong higdaanan. Diha-diha mibangon si Enias. Nakakita kaniya ang tanang mga tawo nga nagpuyo sa Lida ug sa Saron ug nangakabig sila ngadto sa Ginoo. Sa Jope, dihay usa ka babaye nga ginganlag Tabita nga usa ka magtotoo. Sa Griego, ang iyang ngalan Dorcas, nga sa ato pa Lagsaw. Kanunay siyang nagbuhat og maayo ug nagtabang sa mga kabus. Niadtong higayuna, nasakit siya ug namatay. Gihugasan ang iyang patayng lawas ug gihaya didto sa usa ka lawak sa itaas. Ang Jope dili kaayo layo sa Lida, ug sa pagkadungog sa mga tinun-an didto sa Jope nga si Pedro didto sa Lida,
Nagsugo silag duha ka tawo pagpahibalo kaniya nga paadtuon siya sa Jope sa labing madali. Busa mikuyog si Pedro kanila. Sa pag-abot niya, gidala siya ngadto sa lawak sa itaas. Unya gialirungan si Pedro sa tanang byuda nga naghilak ug ilang gipakita kaniya ang mga sapot ug mga kupo nga gibuhat ni Dorcas sa buhi pa siya. Gipagula ni Pedro silang tanan gikan sa lawak ug miluhod siya ug nagampo. Unya giingnan niya ang minatay. Tabita, bangon. O gibukas sa babayi ang iyang mata ug sa pagkakita niya kang Pedro, milingkod siya. Unya gigunita ni Pedro ang kamot sa babayi ug gipatindog. Unya gitawag niya ang mga magtutuo ug ang mga byuda ug iyang gipakita kanila si Dorcas nga nabuhi. Mikaylap sa tibuok Jope ang balita mahitungod niini ug daghang mga tawo mituo sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Unsaon ko pagbalo sa Ginoo tungod sa tanan nga mga kaayuhan nga iyang gihimo kanako. Unsaon ko pagbalo sa Ginoo tungod sa tanan nga mga kaayuhan nga iyang gihimo kanako. Imnon ko ang kupa sa kaluwasan ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Unsaon ko pagbalo sa Ginoo tungod sa tanan nga mga kaayuhan nga iyang gihimo kanako. Tumanon ko ang akong mga panaad ngadto sa Ginoo diha sa atubangan sa tibuok niyang lungsod. Bililhon diha sa mga mata sa Ginoo ang kamatayon sa iyang buutan nga mga sulugoon. Unsaon ko pagbalo sa Ginoo tungod sa tanan nga mga kaayuhan nga iyang gihimo kanako. O Ginoo, ako imong sulugoon. Ako imong sulugoon, ang anak sa imong sulugoon nga babayi. Imong gilugti ang akong mga talikala. Kanimo akong ihalad ang sakripisyo sa pasalamat ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Unsaon ko pagbalo sa Ginoo tungod sa tanan nga mga kaayuhan nga iyang gihimo kanako. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Daghan sa iyang mga tinun-an nakadungog niini ug miingon. Lisod kaayong dawaton kining pagtulun-ana. Kinsabay makasabot niini. Bisag walay nagsulti kaniya, nahibalo si Jesus nga nagbagulbol ang iyang mga tinun-an bahin niini, busa giingnan niya sila. Nakapabugnaw ba kini sa inyong pagtuo kanako? Pananglit makita ninyo ang anak sa tawo nga mukaya balik sa iyang gigikanan, mabugnaw balang gihapon kamo? Ang naghatag og kinabuhi mao ang espiritu, dili kini mahimo sa tawo. Ang mga pulo nga akong gisulti kaninyo, espiritu ug kinabuhi, apan pipila kaninyo wala manuo. Nahibalo si Jesus sukad pa sa sinugdan, kinsay dili motuo ug kinsay magbudhi kaniya. Ug midugang siya sa pag-ingon. Mauman gani nga gisultihan ko kamo nga walay makaari kanako gawas kun itugot kini sa Amahan. Tungod niini,
Daghan sa iyang mga tinun-an mibiya ug wala na gayud mukuyog kaniya. Busa miingon si Jesus sa napulog duha ka tinun-an, "Ug kamo, mubiya ba usab kamo kanako?" Si Simon Pedro mitubag kaniya, "Ginoo, kinsa may among kapaingnan? Anaa kanimo ang mga pulo nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. Nagtuo kami og nasayod nga ikaw mao ang balaan sa Dios." Ang Ebanghelyo sa Ginoo.